Hi guys, welcome sa atong discussion karon. In this video, magisgot ko og sample problems nga related sa pagpangita sa resultant force and its direction using triangle method or katong trigonometric functions. O sa atong gidiscuss ganina katong head to tail method. Niini nga video mag-solve lang ko og duha ka problem. We have problem 1 kini and problem 2 kini nga forces. Di na ta magdugay, birahan na to ni. In problem 1, atong pangitaon ang resultant aning duha ka force. Natay F1 nga naa siya 100 Newton, angle 15 degrees, and F2 natay 150 Newton, angle 10 degrees. Unsa kay iyahang resultant og direction ani using triangle method. Kung inyong namatikdan ang angle 15 degrees along X o kaning 10 degrees along Y. Karon atong i-redraw ni nga forces. We have F1 15 degrees and F2 natay 10 degrees. Kaning F1 nga 15 degrees pwede po ta mo gamit og angle nga 75 degrees. Kay quadrant 1 man ni, therefore naani 90 degrees. So 15 diri 75. Kani pong F2 nga 10 degrees, pwede ta mo gamit along X og 80 degrees. At least nakita ninyo nga duha ka angle ang atong pwede magamit sa usa ka force. Karon ato nang isolve ang resultant force aning duha ka forces nga gihatag sa problem. Mogamit ta og head to tail method. Kung atong i-connect ang head ni force F1 ngadto sa tail ni F2, muna ni ang resulta. So F1 og F2. Again, F1 quadrant 1 na gihapon, si F2 nagyapon sa quadrant 1. Kung atong i-connect ang tail ni F1 to head ni F2, muna ni ato ang resultant force ug mo ni atong kinahanglan nga makita. Karon atong pangitaon unsay mga angle within o sulod niini nga triangle. Again, we have this one, 90 degrees. Kung inyo pong nakita, anani sa quadrant 2, din kani 10 degrees. Pila kay angle ani? Alternate interior angle sa topic nato sa geometry, natay 15 degrees. Dayon na kay angle alpha diri og angle beta. Pila kay value sa angle ani? Nakay 10 plus 90 plus 15 nakay 115 degrees. Ug karon ato makuha na nato ang ato ang FR gamit ang cosine law. Di ba? Karon sa aga ita mo gamit og cosine law. Pag ang pangitaon nga side given ang iyang opposite angle din katong angle in between o natung-an sa duha ka side nga naanay value. Sama sa inyong nakita diri. From this equation, cosine law, we have FR squared equals F1 squared plus F2 squared minus 2 F1 F2 cosine 115 degrees. Karon atong i-plug in ang ilang mga value. For F1 natay 100 and F2 natay 150. Kung ato ning i-solve kanila nga part, pila kay value sa FR squared? Atong gamiton ato ang calcu. Therefore, natay 100 Newton squared plus 150 Newton squared minus 2 times 100 Newton times 150 Newton cosine 115 degrees. Therefore, kung ato nang i-equals, natay 45,178.54 or 55 Newton. Kung ato nang i-square root, pila kay final answer sa atong FR? Square root of the answer equals natay 212.55 Newton. Sa kani nga problem, atong nigamit og head to tail method, head ni F1 connected sa tail ni F2. Can we get the same value of 212.55 Newton kung atong gamiton is
head to tail method from head ni F2 connected sa tail ni F1. So we have this one, F2. Then maghimo na po ta Cartesian plane diri and then we have F1. Again, from tail ni F2 padong head ni F1, muni ato ang resultant force. Now we have this one. Again, this is 90 degrees. And also this is 10 degrees alternate interior angle. So overall pila ka ning angle? 10 plus 90 plus 15 na kay 115 degrees. Kung inyong nakita, parihara og angle. Therefore, na kay same ra gyapon og value sa ganina sa atong gisolve, makakuha gyapon ta og 212.55 Newton. Parihara sila og resulta. Diba ganina mo man itong FR, mo ni ato ang first nga gisolve, F1 to F2, and then second F2 to F1. Diba nakita ninyo nga parihara sila. Mo nang nakakuha ta ni nga value, FR equals 212.55 Newton. Kumusta man kung atong kwaon ang angle ni FR o ang iyahang direksyon, unsa kay atong buhaton? Okay, kung inyong nahinumduman, kini nga figure mo ni ang head to tail method from F1 to F2, ug mo ni ato ang resultant force nga 212.55. To find angle theta, mo man ni si theta, unsaon ka nato na pag-solve? Atong hinumduman nga si theta is beta plus 15 degrees. Kay always mangyud ta mo attach sa atong reference point along x-axis. We have beta plus 15 degrees. To find theta, we need first to find beta. Unsaon ka ni pagpangita si beta? Unsa may given sa ato ang triangle F1, ang tulo ka side F1, F2 ug FR. Then regarding sa angle, ang gihatag usara 115. Take note nga since ang opposite ni angle 115 is FR, makuha na nato ni si beta using sine law. Nga naman, unsa may opposite side ni beta, F2, na given po ning angle ni FR. From sine law, so we have FR over sine 115 degrees, kay mo man na yung opposite, equals F2 over sine beta. Atong i-plug in ang value ni FR og ni F2, then pila kay angle beta atong isolve gamit ang calcu. 212.55 Newton over sine 115 degrees equals, we have 150 Newton divided by sine alpha x, kay anon man imuhang sine beta. Para makuha ang value ni x which represents sine beta, ato na lang nang i-shift solve equals. Therefore, natay value ni beta nga 39.76 degrees. Beta equals 39.76 degrees. Since atong gipangita si theta man, wala pa ta kahuman. Naman tay 15 degrees diri, aton lang buhaton to find theta. Beta plus 15 degrees. So naatay 39.76 degrees plus 15 degrees, that is equals to 54.76 degrees. Ug mo ni atong gipangita nga angle ni FR. Karon, what if pangitaon kining angle? Bisan tuod wala gipangayo sa problem, pero kung maka-encounter ta nga pangitaon ning angle alpha, unsa tong buhaton? Kung given na ang 115 og beta, automatic na ditso na. Ang ito lang buhaton, kay kining usa ka triangle nag-represent pa ni og 180 degrees, therefore 180 degrees minus beta plus 115 degrees
makakuha tag alpha nga 25.24 degrees. Sa ato nang nahinumduman, atong gi-solve si beta gamit og sine law. Kumusta man kung mogamit og cosine law? Makakuha ba ta ani gihapon nga value? Atong i-try. Based ani nga figure, given imo ang FR, F2 ug F1. Pangitaon nato si beta. Ug mogamit og cosine law. Okay, atong hinumduman kay cosine law man kay si beta may pangitaon unsa may opposite niya? F2. Therefore, natay F2 equals F1 squared plus FR squared minus 2 F1 FR cosine beta. Karon atong i-transform ang equation nga ma-solve si beta. So we have this one, beta equals R cos times F1 squared plus FR squared minus F2 squared over 2 F1 FR. Kani nga equation gikan na pud ning sa taas. Ug mao ni nga value ato ang nakuha, 39.76 degrees. Pareha ra sila. Ug nakita nato nga by using sine law ug cosine law pareha ra og result. Ug kung kuhaon si theta, mura gihapon plus ning beta plus 15 degrees na kay 54.76 degrees. Kaning F2 ug F1 ang iyadang resultant force is 212.55 Newton ug ang iyang direction is 54.76 degrees. Karon diri ta sa problem 2, mura gyapon ang atong buhaton, finding the resultant and direction using triangle method. Ug nata ni nga problem, we have force P and Q. Then duha ka angle gihatag 20 degrees ug 25 degrees. Karon ato ning i-redraw ni nga problem. We have force P and force Q nga 60, 40, then 20 ug 25 degrees. Pero natay angay nga bantayanan. Kung inyong nakita ang duha ka force along quadrant 1. Og si force P na siya'y angle nga 20 degrees. How about si force Q? Unsa kahayang angle? 25 degrees. Kung mogamit ka og 25 degrees nga angle ni force Q, mali na kadaan. Nganuman, ang angle sa force dapat always naka-attach sa reference point or along x or y axis. Kani. Therefore, ang angle ni Q, that is not 25 but 45 degrees. 25 plus 20. So, gikan padong gid na pababa along x axis. Kana ang angle. Munang mogamit ta og 45 degrees. Karon ato nang pangitawon ang resultant force by head to tail method. Mag-form sa taog triangle. Atong i-connect ang head ni P ngadto sa tail ni Q. We have P and then we have Q nga 45 degrees na itong igamit instead of 20 degrees. Kung atong i-connect ang tail ni P ngadto sa head ni Q, mo na itong resultant force. Unsa kay angle sa sulod sa triangle? Kung again, this is 90 degrees. Kani pila ka ni? At quadrant 1, 45 naman idaan. Kani pod 45 degrees kay kani nga angle is 90 degrees. Kani pila kay angle ani? Again, alternate inter-angle. Kung kana 20 degrees, kani pod na kay 20 degrees. Kung kanang tulo, 45, 90 ug 20, kung ato ning i-add, pila ka ang ilaang angle? Natay 155 degrees. Pwede na nato i-solve ang value ni resultant force. Therefore, again, by cosine law, kay given man ang angle, in between siya sa P ug Q nga side na given na pod, mo ni nga equation nato ang gamiton.
If r squared equals p squared plus q squared minus 2pq cosine 115 degrees. Kung atong i-plug in ang ilahang value, din atong i-calculate na atay 9,550.28 Newton squared. Kung ato ning kuha ng final value sa FR, square root ani, we have natay final answer nga 97.73 Newton. Kumusta man ang iyahang direksyon? Again, based ani nga figure na atay theta is beta plus 20 degrees. To find beta, pwede gyapon ta mo gamit og cosine law og sine law, pero ato lang gamiton karon is sine law. So we have FR sine 115, nag-atbang man na sila, and then for beta iyang kaatbang is si force Q. Karon atong i-plug in ang ilang mga value. Atong isolve pila ka value ni beta. Nakakuha ta og beta equals 15.04 degrees. Kaya na naman tayo value ni beta, makuha na to si theta. So, theta is 15.04 degrees plus 20 degrees, natay 35.04 degrees. Ang ilang resultant ng force equals 97.73 Newton ug ang direction 35.04 degrees. Ug diri na human atong discussion regarding aning duha ka problem nga related sa triangle method. Sa sunod nga video, maghisgot na po kog topic about 3 or more forces na ang ihatag sa problem. And see you on my next video.